pirmi baka makadungog ni ining reasoning igsoon. Ang importante, wala ta nagpabuyag sa katilingban. Ang importante, wala ta nagbuhat og daotan. Based ni ining reasoning mga kaigsoonan kung wala ta nagbuhat og daotan, technically, i-assume sa uban nga nagbuhat ta og maayo. Pero sultian ta ka igsoon, sayop o dili na siya mao mga kaigsoonan. Muna atong uluhan karon sa ato ang ikaupat nga chapter sa ato ang Righteousness Through Christ series. Naguluhan kinig, doing right by not doing wrong is not doing right. Being good by not being bad is not being good. Simplify. Ato ang nabian nga pangutan na ganina akong balikon nga sayup ka na nga kung wala ka nagbuhat ug dili maayo, insakto na ka. Of course, this does not mean that if you are doing wrong, you're doing right, or that it's all right to do wrong. Ang ako lang point diri mga kaigsoonan, nga pwede ka nga nagbuhat ug maayo diha sa outside, but you are wrong in the inside. Ako na klarohon. Kay kana siya sayop gyud kaayo. Kay ang bugtong tao nga nagbuhat og maayo kadtong lamang mga tao nga insakto ang kinasuluran, lakip ang iyang binuhatan ngadto sa gawas. Familiar ba ka sa mga Pariseo igsoon? Insakto ba sila? Or sayop ba sila? Si Ginoong Hesus dunay strong words ngadto kanila nga nasulat ug natala diya sa Matthew 23 verse 27 and 28. Si Ginoong Hesus nagkanayon, alaot kamo nga mga skriba ug mga Pariseo, mga maot, kay sama kamo sa pinaputi nga mga pansyon nga sa gawas magapakita sa katahom, apan sa sulod kini sila puno sa mga bukog sa mga patay ug sa tanang kahugawan. Sa ingon usab niini, sa gawas ninyo kamo nagapakita nga daw mga matarong sa tubangan sa mga tao, apan sa sulod ninyo natugob kamo sa kamaot ug sa kadaotan. Kini nga statement ni Ginoong Hesus mga kaigsoonan, very significant ug magdala ni siya sa very important question. Tungod kay we all agree nga the goal of a Christian is to be good both in the inside and on the outside. Pero suppose you're not good on the inside pa, aren't you better off at least being good on the outside? Ang outside pa gyud ang ako ang mabuhat nga maayo, kay maorgin na ako makaya sa pagkakaron. Mga tao ngayon ani, maayo sila mapakita sa gawas pero they are broken inside. Mapakita gyud sila diha. Ngayon mga tao ngayon ani nga maayo ang ilang ipakita sa gawas, yet they are angry inside. Ngayon mga tao nga magsigirag ngisi sa imong atubangan, yet they hate you in the inside. Ngayon mga tao nga nag-congratulate nimo sa imong kalumpusan, yet dili day mao ang ilang ibati sulod sa ilang dughan. Dili daotan ang magpakita og kaayo diha sa gawas, mao ni ang logic sa kalibutan. Technically speaking mga igsoon, mao ra ni ang best nga mahatag sa kalibutan ang pagpakita kaayo sa gawas dili sa sulod. Ug kung kini lang gihapon nga best ang imong mapakita, dili ba mas maayo pa ang Pariseo kaysa publikano? Si Ginoong Hesus igsoon nagklaro nga ang relihiyon sa mga Pariseo dili sufisyente alang sa gingharian sa langit. Kay sa Mateo 5 versikulo 20 siya nagkanayon, except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, ye shall in no case enter into the kingdom of heaven. Ang akong point igsoon nga whatever external goodness nga imong mabuhat igsoon, it is still no good for salvation. Si Ellen White mga kaigsoonan nagklaro siyang libro The Steps to Christ
page 44. Siya nagingon, "There are those who profess to serve God while they rely upon their own efforts to obey His law, to form a right character and secure salvation. Their hearts are not moved by any deep sense of love for Christ, but they seek to perform the duties of the Christian life as that which God requires of them in order to gain heaven. Such religion is worth nothing." Sa sayon nga pagkasulti igsoon, bisan unsang igibuhat imo maayo diha sa gawas, it is no good for your religion. Technically speaking, it's worth nothing. Sa Revelation 3, mga kaigsoon, doon ay special message ngadto sa katapusang iglesia. Nagkanayon, "Nasayod ako sa imong mga nabuhat nga ikaw dili mabugnaw o dili usab mainit. Kung mabugnaw ka paunta o mainit, o kay ikaw dagaang man lamang, dili mabugnaw o dili usab mainit, isuka ko ikaw gikan sa akong baba." In simplest form, mga kaigsunan, mas preferable pa ang Ginoo sa cold kaysa lukewarm. External goodness is very repulsive to God, and the Bible defines it as state of lukewarmness. Klaro kayo ang pagkasulti igsoon nga whatever external goodness is good for, it is worse in God's estimation than no goodness at all. Kaya nasayod siya nga ang open sinner is more easily reached with the good news of salvation than the one who feels no need of it. Those who succeed in being good on the outside in their own strength are isolated from needing a Savior. Okay, wala sila nagbati nga nagkinahanglan sila og manluluwas, dili sila makaduol kang Hesus nga nagpaabot unta nga ihatag ang iyang kaluwasan ngadto kanila. Abi nimo igsoon, dili imposible nga mapuno ang simbahan og mga strong people, mga tao nga makaproduce og maayong behavior og etiquette nga gi-require sa atoang simbahan. Apan kini nga mga behaviors nga sila hilabihan ka proud of, mahimong barrier against any personal relationship with Jesus Christ. Kung nagtuo ka ni igsoon o imo ning gidawat nga pagtuon, ang outward righteousness is not only worthless in the eyes of God, but actually a distasteful to Him. Ako kang agdahon igsoon nga undanga ang pagbuhat og maayo. Instead, atong ibutang ang atong panahon, kusog og effort towards seeking Jesus that He might come and live His life in us. Nahadlok ba ka sa kong agda igsoon? Nakulbaan ba ka nga muundang na ka og buhat og maayo ngadto sa uban? Og bumbuhat lamang og mga lakang aron dawaton ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus sa matag adlaw in an ongoing relationship with Him? Kung gibati ka kakulba o kabalaka karon igsoon, kung unsay angay nimo nga behavior na ipakita, ako kang giawhag at tangi ang atong sunod na chapter. Ang Dios magapanalangin nimo.